gabi mga guys. Dula. Ngayong gabi mga guys, karon manihapon na ang mga chikitings. Ilang request nga sudan, Tinapang bahog simbot. press ka tuna. So bago magkaon unsay buhaton? Pray! O Lord, and is thy gift, which we are about to receive. And thy bounty to cast our Lord. Amen. Lawa nga guys, magkaon sa kadala. Oh, kaon sa ka. Unsa man itong sudan mga guys. Looy kay tayo ni guys. Kanig guys. Vlogger sa guys. Kapag mag-vlogger ta doon sa Lord. Kapag tayo mag-vlogger no? Ay kuya, mandanahan. Oh. Ano? Tawag daw rata. Okay mga guys, ulit tayo guys. Tani guys. Bola lang yan. Ito doon kung papala mo oh. Hindi ka vlogger. Kapag upaw ka. Saan ka papalamok guys? Guys, na ka-vlogger. Papalamok guys. Ang tayo. Video. Ang dami guys, itagal ika. Press ka. Gusto ka ang guys. Looy na. A few inches later. Kunti mga guys. Ito guys. Busog mga guys. Manuhin ka mga guys. Nagkaan mga guys. Dapat magdula na punta. Hindi magdula na punta. Hindi Unsay buntag. buhaton na yung usik? Sige. Bukan sa okay guys. Na, babay na. Bye guys. Bye guys. Bye guys.